Midoble ang ginaganon sa kaso sa dengue sa Dakbayan sa Talisay. Samtang deactivate na sa lungsod sa Minglanilla ang anti-dengue surveillance silang kabaranggayan. Ang detalye sa report ni Femery Dumabok. Kung sa Enero hangtod sa bulan sa Hunyo ni tuiga, mitala ang Dakbayan sa Talisay og 58 ka mga kaso sa dengue. Gibutyag karon ni Dr. Ray Cesar Bautista, acting Talisay City Health Officer, nga dugang 58 pa ka mga kasong ilang natala sukad Hulyo hangtod na sa Agosto 20. Mayo na lang kay walay nakalas sa dengue. Makapaalarma man ang pagsaka sa mga kaso sa dengue apan gitataw ni Bautista nga dili ang ayang magpanik. Sukad Hunyo hangtod karon, 30 na ka mga misting operations ang ilang napahigayon, 14 niini sa mga tunghaan. So as always, ang atong 5S and ang ato karong gusto nga buhaton is kung asa to ang dagko ang cases, mag-conduct kita og entomological survey to determine the density of the mosquito population so that we can apply the appropriate intervention. Samtang nakatala usab og 207 ka mga kaso sa dengue ang lungsod sa Minglanilla gikan sa Enero hangtod sa Agosto 17 karon tuiga. Way natalang nakalas. Subay niini, gi-activate ni Mayor Rajiv Inad ang anti-dengue surveillance nga nalatid sa gipagawas niining Executive Order No. 12 sa miaging simana. Mag-usa ka simana na usab ang gipatuman sa lungsod nga subsob nga search and destroy operation sa mga itluganan sa mga lamok. Gawas sa kabalayan, gilakip na usab ang mga eskwelahan niini matag alas 4 sa hapon kada adlaw. Gipasabot ni Dr. May Vicente ang Municipal Health Officer nga tungod kini nga kay sa buwan sa Agosto kalit lang ang pagsaka sa mga kaso sa dengue. Although we rank during that time nasa mga 14, 15, there is a Cebu province, but then there was an increased rate sa 5 years na incidence rate sa dengue within the municipality. So before an outbreak will happen here, so we do that activation. Midugang si Vicente, tanang dapit sa lungsod mo pahigayon og search and destroy operation, samtang missing operations usab himuon sa mga sitio nga adunay daghang kaso sa dengue. In our community area, there are those who are asthmatic, so with these chemicals, so they might not be able to handle such chemicals within their system, no? So that's why we encourage them. The main solution to that is really maintain daily the cleaning of the area. Obani Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.